Bistag man tayo, oy. Sulti anin niya. Uy, magsigsigit. Lang Ang dito mas layo. Ginasulti dayon, ginatsukan nako. Kinago na tong anak Monday nga si Helen. Ngano man si Hilin? Kadaga namang gini atong anak. Di man gid kalikaya nga doon na maibog ini. Oh, natural man na. Lawsa dayon. Namatikdan man gud ako nga si Sir Marlon hinugtanay gining iya. Siyog din lang hinugtanay. Tarungan ang hinugtanay yung anong sa manghuguta. Matikdan ko na ko nga si Marlon naibog yun ni Helen. Ug sultian ko tikas tinuod Monday nga nangabobo si Marlon ni Boni. Uy, kaway angay. Mao na ti mailhan Monday nga si Marlon nahigugma sa atong anak nga si Helen. Mao na angayan siya dili kay angay. Sus. Eh, ayaw na anak din siya eh. Kitar, may kunay ang naglibak sa atong anak. Di man libak. Di, ngano di man nalibak? Di din na mo anak si Hilin. Imo gilibak. Mao na makada. Ay, pawaway di ay. Ato na ko. Kay magsukal pa ko. Lord! Kenapa? Kuyo juga kak. Kuyo kuy. Dali. Kami kita tumbang laklak. Dali na laklak ato na ta. May limit. Pag-amping bayagan mo ito, mano. Oh, Hindi mano. Pag-amping, tawag mo dito rin ha. malaka de pa. Ay lang sa kayo mo palabig pahapon, mano. Paulit. Lak! Oh, lagi. Kining oy. Uy, bay dimit. Puta sa ko dito toy. Usa man ka. Ay, paliw kong taratanawaling mano yung taon. Lakaw. Sige mano, amping mo. Dali, Limit. Wala ka man mo anang akong linaktan. Kana man ay baon akong ipikasid, kamhanan kay ni. Epektibo kay ni ipikasid akong baon. Bukas sa una, doy. Madali ta uy kay una na ra ba to si tatay dito sa lugsungan. Basig masermonan na sa nya ta. Kuan ba? Unyas Domingo ba? Di ba kuyugod mo kong Simon sa lungsod? Nyan saan man ako papanangid sa tatay. Aw, kasayon ra ana. Ingnan nimo si tatay nga naa kay paliton sa gawas. Pero ayaw ingna, amukoy kang Simon. Unya, kaabot na mo dito. Saan man ako pag-ingon si Simon nga? Mahintungod sa radyo. Ay paghuwat lang. Kay si Simon na may mahibaw. Inig-abot ninyo dito sa tindahan sa radyo. Paghuwat na lang ni Simon kung papilion ka. Unya, doy. Kay mahatagan naman kong Simon og radyo. Mangulitaw man ka siya nako. Musugot na lang ko kay gihatagan mo ko niya radyo. Aw suma nimo eh. Ikaw may tagiya sa imong kagalingon. Nahigugmam ka kang Simon. Oh, iyo. Eh, kalau gawa biyan eh. Sapaw-sapaw niya ang problema. Iklamat ako. Dugay ni ba? Kaya mga tao dito sa bukid, mahimo na akong kontra. Oh, ano naman sad? Ang butong sa ni pakitabuaw eh nga. Ang kanding, wala namang pakita. Usak simana na kapin. Niya, mga tao ba? May akso nag-dibating kalay. Bisag ako pang ipadaka ng premyo nga ako yatag kisim kakitas kanding. But lang ano ni. Mo ba? Kung nahigugma kang Simon, sugta dayon. Uy, di na lang ko papalit og radyo. Diyos ka nga mawa ng bayhana. Ganon di naman ka magpapalit og radyo. Nga siya may nahagad. Kuan manggod kanang Naara ni mo, kumusugot ba kaniya o di? Basta dawata lang ng radyo. ya okay ra di ay. Okay ra. Ya di ka siya masuko. Muna ni tabo dito. Mau bitaw mi anhi ko kay gusto kong maminaw sa mong tambag. Unsa man? Daghan pa nangita dito? Aw. Nang lihok may noon sila. Daghan man gyud gihapon ang nangitas kanding labi na nga akong gipadaka ng premyo. Gihimo ko na akong tungas milyon. Pero mao lagi na ang problema kay naagi pang istorya. Nawa na ko ng kanding. Unang galagot yung ko. Paglagot niya siya nako. Wa siya'y katarungan uy nga masuko nimo. Gihatag na niyang radyo nga way kondisyon. Dawata lang na. Anugon ana. Si tatay na lang. Mintag di siya masuko eh.
Kuyog na lang ka na mo, doy. Uy, di ko ano di ko mukuyog wag guguing na. Basta, ikali paypaybaw, nga, mapapalit ko ganti para nga, verde ha? Kanang verde kay, ganaan ko kay kuana. Ayag tuwa ng mga balita. Tuara ng kanding dito. Naidlas na sa mga tao. Siyaro naman sa ang mga tao dito, misuot na kalibunan, kakugnan, kakahuyan. Pero, wagi kanding nga, nakita. Kakapoy. Nya, saan man man no? Iang na. Kumang yun ang ipangandakan. Uy, May kaso, may power imo mang padaan ako ang ipikasin, itibong kinini. Kung maghaplasan ni mana, huwag tandayon na akong panagkistuhod. Ay, sabi nga, dayas nagitingaling kanding, huwag ipakita. Katao sad, naluya, magpangitas kanding, nga wag yoy, nakita. Niingon na si Papa Andres nako. Nabuhay pa siya. Bisan asa pa na siya, kanang kanding di kinong palayo niya. Og niingon po na siya nako, na bisan asa pa na siya ilubong, kanang kanding naara na diha, di gyapon na magpalayo niya. Marlon, ito mga hagis. Kapuya gito. Bay, nya. Ano lang ninyo seryosoha kaayo na din ito. Ano yung tinudaw? Sa akong taman yun nga. Walang ginapakitang kanding. Ako, ma'am, murag mutuo na hinuon ko sa sultis-sultis mga tao. Nga wala na din napita ang kanding. Wala sa lugar. Angay na rin silang mangundang. Nga ilasultihan sa Marlon. Nga wala pakitang kanding. uy! Namang hagis Marlon na. Kung paibaon si Marlon nga, maluya sila, mangunda sila, pangitas kanding, nangaluya sila. Kung may bawas Marlon na, ambot lang, kung si buhaton na to. Nya, unsaon man ta naman no nga. Ang pangagpas mga tawa naman ang kanding nga. Malagmit. Pero ang ako lang ba nga, kanag yung si Marlon mismo ang muaghat sa mga tao nga mangundang na lang. O maghinay-hinay na lang ba kay sayang pa ba ang kahago sa mga tao, musik lang. Di mahimo, ma'am, oy. Kay masuko niya to. Mo ba? Mao na yung isulti. O kaya tuwa ng mga istorya-istorya niya. Ang atong tuwaan si Papa Andres. Mao na diha. Kana sila ayan na tuwa eh. Kay maswito man ta na kaysa nila. Ara ng kanding din na. Dili na magpalayo. Pero nga nung wala nang pakita ang kanding. Sa una, sa daing mando na to sa mga tao dito nga, pangitao ang kanding, o kisam kakita doon ay premyo. Pirming makita ang kanding. Way adlaw nga di lutos ang kanding. Pero karon, wala. Sad lagi. Pangguban gani, ma'am. Naka-decide na yun, gani mo undang na lang yun sila papangita. Pagi kapoy na sila, oy. Nilikay na ng kanding, sa muka na sa mga tao. Naara na diha. Lagot rin ba ko ning tabi-tabi sa mga tao dito? Kadaghanan, maingon nga, milayas na. Mitapuno ko na sa laing dapit ng kanding. Iyo, baro gigyod mo na yung buhaton, ha? Na ingnon yun mo, ang kanding naara yun na diha. Naara na sa mga kakahuyan, sa kagunganan. Maugig ka na pa? Maural sila. Pero, siyaro, nganong... Ipaog kayo ng dalang nasangkot dito. Ang inyo na noy dimit, paningkamutan lang yun ninyo nga dili masuko si Marlon. Mao na baya mo nga lain kay nag-utok tawhanan masuko. Mao yun. Mo na diha, ma'am, nga magkinto jud ko, ma'am, kay isaaran ra ba may tukuran may balay. Oh? Moro tay, di na lang ako maguyong ugma sa pangita ng kanding. Uy, ayaw pag yun ana, oy. Gusto ka nga kasabantang Sir Marlon? Ang imong buhaton, pahimuag sapa ang mga tao dito. Pahimuag pabuto. Pero, ayaw nang pabuto sa bala sa armas, ha?
Kaya ba si maigo na niya hinon ng kanding? Sige, pahimuon tog lang taka itong mga tao, papalitog ribintador, triangle. Para, Murag Pasko na ni. mao na. Mga tambol, mga lata, kanang mga kawayan, bisan unsa na, gamit na para pagsaba-saba. Sige, ano yung buhaton? Kaya mo gawas na yan ang kanding. Pag magsaba-saba na. Sige. Ano yung buhaton pa? Kunya, kato akong gisuko ni mo, akong gipahimo ni mo. Naro makapuyo na ko dito. Kuhan pa, mangi ulo ko ni mo nga, mga naangan sa ako manggol nga, dagham kay kakulian sa pagtuman sa mga isugo na ko. Tali na, kay gusto na kong adto dito. Haro makatabang na gusto pangita sa kanding. Lagi. Ako nang buhaton.